Presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon, to err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Yan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales, and then my partner kabundiri si Randy Tayat. Kumusta set mo? Okay, advance happy Valentine's. Ganatong tanan may gala. Happy na yun. Pebrero, buwan sa Pebrero. Ano naman nagtrato, ako'y katriling. Unya di ay happy fiesta. Advance happy fiesta diya sa Agos, no? Lapu-Lapu City. Karong Pebrero 16 o 17 diha sa Agos, Lapu-Lapu City. Happy fiesta. Ngayon sab ni Cap Jimboy. Cap Jimboy Igot. Cap, mamisa niyo miss inyo ka pa? Nala, kaya di may magikay. Okay na, Cap Jimboy. Happy fiesta dias Agus. Maabot. Pebrero 16 o 17. Nala, ang suwatan po karon itong katagan o pagtagad, no? Pinadakinis usak ka. Babay, usak inahan. Magpatago lang sa ngan nga mayang o kinimaong sugilanon gibatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan aniya ang atong sender si Mayang. Kining akong problema bahin ni sa akong mga anak kakaluha. May bisyo ang usa. Parehas kag kay silag naong. Kung wa ka kahibaw nga kaluhan ni sila, magtuog yung kang usara sila. Ug arong inyo yung masabtan ang problema, ingon ini ang istorya. Bador, dali na mo, mga una. Asa naman sila liklik o glok-glok? Tuada sa to sila mga tagsa-tagsa ka mga barkada. Nanang duha ay. Tanto Bador kay murag nag-away na sad. Asa na sa kay giawayan anang duha ay. Idag yun yung mga bata. Mapay sila rin duha. Mag-away pag yun. Ato, Bador. Mayang. Hubukan lagi na kininay mo, daon sama ka. Swapang pa sa ni mo eh. Para karoon kaya na ko ni sulod. Bisa na huwag ka ng hinana. Unsa mo boy? Unsa na? Ay, luk-luk tay. Unsa na sa? Manulo mong t-shirt, bisang diya. Wag sa ko limpyo. Ila ni ko muwa man ang imos nina. Sa room sa ka? Manghuwag gali ka, mananghid ka. Di kay imo lang kuha. Sapang nyo kayo ka. Unsa lagi na o sila lisan lagi ninyo? Tatay sa rin, sige kung sa ilalisan. Sinina lagi na ako. Gusto na unsa ba saba ninyo eh? Gamay kayo ng problema ay nga inyong dakon. Unsa pa loklo tayo nomoron? Ikaw sa ba? Oo. Ngano di ba sa kamlanghid ko manguwam ka ha? Loklok. Ikaw ha? Padakol ka. Tatay sa rin. Di ko si luk-luk tay, liklik ko. Okay anak ha. Biyay na yun. Ikaw ha, nagabaso, abusan na ka ha. Daunsa mga sila Bador di ay, ha? Nay, nag-away tugod lang sa sinina. Unsam ni mo bata ay. Kinisan si Liklik, no? Dahil lang sa kasuko. Pag sinuwapa mo, unsa maka, kay imo raman ang kaluha. Doklo ta karon. Hindi dokla ha. Lago tabi ako ni mo ha. Doklo ta karon. Kalma lang Bador, oy, ma-high blood. Naunsa, high blood ka ra ba ha? Kubakon pag yun. Tingalig magdungan nag-andar anduhan na. Magkabuang kita ini. Di ba sa di ka mong pahuam ko? Dahil suko-suko. Daklo din ho karon. Pida lagi. Tay. Tanaw mo ka. Sukol ka na ko, Liklik ha. Sukol ka na ko. Dili ko Liklik tayo. Si Luklok na ko. Sige mata ka sayo, pini. Bida. Hoy, Luklok. Liklik ko tay, liklik ko. Kamunduha. Di na ko gusto makadungog ninyong mag-away, ha? Ayaw jud ko ninyong padungga nga mag-away mong duha. Kay, kamura niya kaluha nga, pila mga usap ang naong tungos kulatan ako. Dungog mo! Ha?
Nakasabot ka, liklik! Lukluk ko, Toy. Tay, biya ini, ay. Tay, ay, pagbutang na kung mag-tibailahan, be. Ano nito maglibog ninyo? Kakidor, biya ini kinabuhi. Wah! Ingon ini ang kaluha, sige lag-away. Paita laging mga bataa, pero tigyong kubutaan ni nila, kay di manggod magkasinabot. Bador, kaya bas luklok ba? Lahi ragyod kay ng liklik. Si liklik murag tarong, pero kada sa luklok, badlongon yung kaayo. Kasi Yan. pinaha ko nun na. Yang, kung ako yung disiplina, no? Na, pulpita. Mga bunog yun nako. Pagulotahon ko magkita. Mao nga ikaw lang unay disiplina anak nila, ha? Ha? Kung di na ni mo madal, awan na pa kuminta. Pero lain pa'y ato ba? Si liklik, lahi ragyod kay sis kinaiyas iyang kaluha nga si luklok. Butan nun si liklik. Ay, lagi, pero swapang. Di pa huwa man siya mga gamit sa iyang kaluha. Pahuwa man na siya Bador, oy. Nga nga no, masuko man siya. Nagisulob siyang kaluha ang iyang sinina. Para kanaangan na niya kasuko. Ay natural ka masuko, kay wa man siya mananghid. Bisag ikaw naman tingali eh. Imong gilabhan ang sininaa, imong gihaguan, kay mo'y imong suluobon, unya sa dihang iya na untang gamiton, wa na diha kay gigamit sa iyang kaluha. Unya be, malipay ka anak. Yan ay, bawa di silok-lok anak, nga gamito na niya. Maunay nakaparat ni mo, mauna. Asa tong sayop mo na hinoy imong dapigan, hanggaw man ka, oy. Mayang. Kung may masunod, Adi ay, imo na tingog ang masunod. Unya, unsa may sunod ani ron nga nag-away naman ta, ha? oh, adto ko gawasig na. Unya, unsa pa may gipaabot mo diha? Gawas na. Hakbihan niyo, ay. Unsa man? Oh, maingon gani, kung adto ko gawasig na, adto ko. Huwag mo supak. Supak mo ron. Oh, sa may gipaabot mo, oh, gawas na. Paghuwat, God. Say, pagtuon ni mo na ko, under ko. Loklok. Kiunsam niya pagsulob niya akong sinina. Gisi man eh. Pida, ano pa'y maura ni arang-arang na kong sinina? Kandahan yun si Una eh. Oy, kadiot, na. Kanto rin tindira sindahan sa skina. So kay tuyo ano niya. Nag. Unsa man taan eh. Wa naman ka mo pakita na ko dito sa tindahan. Karon imong saad nga mo bayad ka. Unsay ha? Nalimot ka sa imong utang. Utang? Oh, nangutang ka sa kong tindahan gapon. Ikaw gang imong mga barkada. Misaan ka nga ikaray mo bayad. Oo, ko mangutang lang. Ay, unsay wa? Ha? Oy, ayo kog duha ingon ana dong. Di ka makalimot dako kay nay kay lista didto. Og dili mahitabog malimot ko. Kanang imong gisulob nga sinina mo na imong gisulob gahapon. Ha? O di ko mahimong masayop. Imo gyud na. Mao gyud, maong bayad ko. Kung di ka gusto ipadakop ka, bayad! Labihang lagutan ni Liklik kay nangutang na si Luklok sa tindahan o si Liklik mo gipaninglan mo nga pag-uli sa kong mga anak dito sa bahay. Asas luklok ay. Oh, di ko, ano man? Buang ikaw ha, pati magam ka. Oy, nga nung ni Liklik! Naunsa ba ni? Ha? So, Naunsa ni? Buang ni Sona ni. Nangutang dito sindahan sa may eskina. Wa bayri, ako'y kipaninglan. Unsa? Tinuod ni Luklok? ay, tuko magana. Buang ka ha? Di ba juga mo angkon? Husto na lagi! Storyahon ta ni! Ano naman sada, ha? Pero Ano kaba naman sada naman. yung tabuan? Ano sada sada? Hala, husaya na diya, Bador. Imo magindang mga anak. Ay nga no, lagay. Ano na? Nangutang Luklok dito sa tindahan sa iskina. Unya si Liklik ang gipaninglan. Unsa? Animal ka? Animal ka? Animal ka, luklok. Ha? O sa utang ni mo, ha? O sa utang mo sindahan sa eskina, ha? O sa luklok, ha? Tay. Puli ka, tay. Ako nagpilyo, tay. Mag-isi itaw na, tay. Baga ko, let's say! Di lang ko luklok sa liglig ko. Yain ni, ay! Ikaw sa liklik, no? Tigong na yun, hinampak! Ito ang liklik tayo, luklok! Ito ang siyade! Hilom na, Bador, ay! Butong ko ng naong yung muro na kakailan nila. Ay,
Ayaw, eh. Ayaw, nay. Upay, kumot ka na ng tatay, hindi mo pang kumuton. Ilom ni Halistek! Luk-luk ko, tay. Sabi ko, ano, pagkirot, ano? Nabalaka kay kundi lang sitwasyon sa managkaluha, murag dili managsuon, murag dili kaluha kay magsigi man nag-away. Pero maulagi, kini magkukusa mo ibadlungon kaayo, kini slok-lok. Ikaw ha? Nakatuon juga inom-inom, ha? Kunya, di pag ikaw nakatuon, bigyan pangutang, ha? Nagkagrabe ka naman taon, ni-click, oy, unsa man ka! Si luk-luk lagi ko, tay. Ako lagi, luktaw! Oh, sunod ba, mangutang nga di ka, ha? Ingna ko, ha? Ano man, tay? Pilsan ko. Sabi mo. Oh, ikaw rami, inom-inom di unsa man kay magpainom gali kasi mo nga barkada. Ha? Ya nako ang yung painom nako. Wa pa juga painom nako. Sige lang, sige lang, tay. Sunod na lang, tay, ha? Sunod na lang. Oh, kana mo na sakto nak. Anak tagog ka. Diri ko ka maliwat nako. Kanas nanay ni mo pasagdi lang na. Ha? Dako lang liog ana. Sige pangasaba. So, mauna to ha. Sunod ni mo pangutang piligi ko ha. Liklik ha. Si luk-luk lagi ko, tay. Ay, ay. Ay, liklik. Anak, ikaw nalay sabot ang nagigsuon mo. Usaon ka badlungon magkod kaayo na. Paano nakaluha mo na ako siya na eh? Ako lang yun ang tungkusan lang. Ayaw sa pag-ana na. Kay bisag ingon anak si Lukluk, pero igsuon gihapon na nimo. Nagano mo ganda siya binuang na ko na eh. Ang tanan niya mga binuang no, arigid banda na ko. Kaya nagtuwa mo silang silukluk ko. Ay, pasensyahin na lang ng igsuon ni mo dong. Wala niya na nagod sa tabang na ko ana niya. Dili siya makasunod ng trabaho, di pa tungod ako. Limot na siya nga. Miti ko exam alang sa iyang pagtrabaho, parang katrabaho na siya. O sa niya nakapasar, nakatrabaho na siya. Pasag di na lang tong liklik. Sige lang, madugay makaamgura man ang kaluhan ni mo ba? Mabuutan man na. Huwag matuog lagi. Misabot na lang tao ng usa ka kaluha nga si Liklik, pero ang usa si Lukluk mura lang yung wa niya. Pero wa ko magdahom nga may plano dahil si Liklik nga panimaw sa iyang kaluha. Salamat, Tilo Nining, ha? Sugod ko rin mo. Basta isaad na ko ha, nga magpag-uwi na ka, magpinuutay na ka. Uray. Isaad ako na rin mo. Magbinutaan na dyan ko. Tanlan ako, mga bisyo. Ako na ipalabay sa basura, eh. Magbago na ko na, eh. Uban sa babae nga mahal ko kayo. Huwag ka na mao ikaw, Luningning. I love you, Luningning. Malipay kayo ko. Okay kayo. Gimingo ako. Pinangka ko. Uyawa. Sista, katakan na pa. Liga. Tay. Huwag mo lagi tagay. Ano man niya? What's the matter man eh? Tay, I am burning again. Say morning again ha. Ginaoban kang usap. Dili, born again. Nataw na pag-usab. I was burning again. Patay yun lang ko. In-English. Hindi sa ito. Loklok yun. Si English dia. Biday mo. Mo tana da. Burning ba, burning. Nausab na good ko tayo. Nagbago na. Tungod kay nalipay ko nga. Gisugot ako, Luningning. O sa katuig na kong pangayaw pa ng babayan natin. O sa katapusan, I win! Ayaw lagi ko in-English. Biya ni mo, oy. I win. Sa Kagi tungod kay doon na naman ko hinigog matay. Magtarong na ko sa akong kinabuhi. Tanan akong bisyo. Ako nang iit sa spuera. Iit sa kunas basurahan. Bago na ning lok-lok imong magkita karon tay. Yaman. I am burning.
Yamat morning ha. Mo ba? Uy, mo rin nagkatakanta ka na lang. Ha? Panay tagay. Ah, bate kay na tagay tayo eh. Tungod kay pag may latay sa atay patay. Ah, kubida na usab na ginto na. Nala, sige, kumbati niya. Uy, Lukluk. Pumalagi ka mo ato sa bay. Ha? Di ba maingon man ko ni mo gahapon nga ato ako sa bay kay ako nang usa, wa akong mama ug papa? Ako ano, karoon na lang. No, nauli na no nang akong mama ug papa, di na takalukar. Dad-an na lang ko, be. Asa man? Sa mapog ng dapit. Gusto kong angkunan ni mga akong pagkababae, Luk. Aron di na makapalibad sila si mama ug si papa. Ha? Kidney na. Kabaos na ko di mong kaluha ka. Bahala lang gusto ko liglig na ko. Nagisulob na ko ang iya sinina. Huwag magkukoy kapanglaba ko limpyo. Bahala na. Total, panangit ito ko nanay nga ako sang sulobon niya sinina. Kay babisita ko ron sa kong palalab nga si Inday Luningning. Doon ko sila Luningning. Hi! Luk, masaya ka ni mong niyan eh. Alimingan mo kunin mo, day. O sige, mingaw. Kahapon pa ganitang nang lakaw. Ha? Dapat yawi. Nalimot ka nga nanood ng motel kahapon. Imo gani kong gilisod-lisod. Sige, lisod-lisod. Nalimot ka nga imo kong kidarok-darok dito sa motel. Ipangaulan ba ako? Sige, pamaulan. Kainahak ba ni? Kisam na ikaw ba ni mo dito sa motel gapon? Ikaw ba? Mo magandang sila na imong gisalop kahapon. Inahak. Mapatay na kalikling na na. Limbol ka. Ikaw ha? Ay, ginoo ko na kung sa magpakundangan na ninyo, oy! Hello, mga! Gusto na! Magbagay, magpakundo ha! Malagsoon na mo, oy! Ay, ginoo ko, Bador, tabang! Tabang, Bador! Bador, dine! Puwerteng lagutan ni Lukluk sa iyang kaluha nga si Liklik. Kay nakauyab man untas Lukluk, pero si Liklik may medjerjer. Matod pa ni Liklik, baus-baus lang kay siya ko no, si Lukluk ang mangutang, si Liklik may paninglon. Mo ni ako problema ron, nga magminyo na unta si Lukluk og Luningning, pero problema kay nahilabtan man ni Liklik ang babay. Wata isa ang babae, kay wa man siya kay baw nga may kaluha ba dahil si Lukluk, kay wa man sad musulti ang kanahan. Baw nang murag nagdumot yun ni rong duha. O sabay akong buhaton, abi ko no beon saman o kamo ang pasultihon. Mayang. Nato karon mao si Mayang. Mayang. Anak nga kaluha ati pres. Si nindot sa ano? Lukluk og Liklik. Lukluk og Liklik kaluha. Kinabuhi hasta yung papa. Ang masayop lang kay parihab yung tanan ati Pareg pres. na, Tanan. tinuod, no? Oo, tanan nga mga Dugay ta kuwan. makaila. Oo. May nagkaluha nga babae lalaki lan, no? Di mailan dili kayo. gud mura malag Dili magsuon gud nga natural. Pero kaning kaluha nga laki or babae ba, mura say makuan ka no, malibog ka hay man. Kani parihas gyud daw ati pres no? Oo. Ang ako ane, nga sa'yo naman ilon, kaya di man sila parehag tingog. Oh, bitaw. Oh, nga may bisang kaluhate pres, nga Dili na parehag og tingog. Parehag og tingog ng kaluha. Pareha ni sila tingog ba manya usaon nga dili man lain-lain man kadang kuan man. Ang imo lang naminaw sa radyo. Kaya dili parehag tingog. Pero sila tingog. ang tinuod yun, natural nga, kaluha, parehag yun Parehag nagtingog. tingog. Oh, Parehag yun tingog. nagtingog. Parehag ni pare ni Joy. Oh, Joy, parehag og tingog. Oh, parehag gyud sila. Mao ina kalisod bitaw no, ang matingata. Maingon anak ka bitaw ko say nga labi na og kanang duol nagbahay ang managkaluhay ko. Di ba kamal sayo pila mga asawa no? Nindot ay nana, ba kay masayop kay mura lang. Pero, kada Pero dili, talagang bilang mag-asawa makailan na na. Pero dili tina parehag baho oy bisang kaluha. Oh, day. Dili tingali oy. Pero, doon na Isa nagay. parehag lami. No comment. Ganun ba? Man mo bang? No comment.
Kay karing gingon ni Goliath, tinuod yung nakasuway ko kalo. Pero, kanang ilang mga asawa Goliath, makaila na gud na Makaila. sa ilang bana. Kay Pero dugay na kani sila, di pa gudi sila ko. Ano? Oh, kanang bago pa lang, dili maglibog yun. O pa sila minyo. Oh, madugay na, Saro makaibaw man sila na. makikitang liklik ug luklok. Oo. Magkuyog, di maglibog yun iyang uyab. So si liklik mo nakabira. Mura mo kadto sa istorya Ate Fresno nga katong kaluhag yapon ba nga siya mo'y namatay iya kaluha may gilubong. Murag kuhan, bida, doon na bay ka na kumukulads, no? Kaluha. Panalitan, ang kaluha, doon na yung mga illegal nga kuhan, nagigukod. Muna yung nakaapan kay imong kaluha. May say mapasanginlan nga mauna ikaw. Ikaw, oo. Oh, muna nakaapan po diha ang gapita. Oh, tangan ako. Oh, ona Ikaw tong diha. nangawat ana. Na sa yung problema ani, Goliath. Ang problema kay ang libog ni Bayang kay unsay yung buhaton ni nga mga kaluha, mga bugoy, mga sa tipo ko tana diha niya. Ang ilan ng mama? Ilang inahan? Ang ako, Sala, para di mong yun. ang ako ane, Minyo, basta itong Oh. nagkalimam to sila. ang ako ane, kay wa mo gud kuno kay bawo sa nga maduna bay kaluha. So ang ako babae. ane, ay mabuon sa og pagkikot. Wa ko ni tayo sa babae at pres. Wa man kay bao, no? Oh. Nya wa man mosulti sa kanan. Ah, mura na. Kung nagdumot na ron indo ha? Oh, unsa may akong buhaton biko no? Unsa ako kon kamoy pasulti gadumot day kuno ate pre. Oh, mo na Lisod gito ang ako mo. ane. Ano na sila? Ang ako ane nga atubang niyo sila duha sa babae aron mahibaw nga babae nga nagkaluha kini kay basik ang babae wa mga kahibaw gud nga naay kaluha. Ang wag ni tali kay bao, pero Oh. karon may bao na na. Oh, may na mahibaw siya aron makadesider siya ug mudayon ba siya og pagpakigminyo. Di man problema sa babae, bam. Ang problema na sa kaluha. Oh. Kay mo ang alkanse naman tug usa kay ang iyang kaluha mo may Dira. naka Georgia nya. Ang ato Away ang ko to. sinir ang inahan man. bayo. Imo na husayon imo tong istoryahon sila totoo. Usaon man ani karon nga ang laing kaluha nga dili uya pa may nakasa. Mayo ana sila lagi magdayon ato iyang uyab siguro. Depende rin na nila duha sabot. Depende. Ano Oh, kaluhan lang duhaon, kanindutan duha. depende. Dili o- pa sabutan na lang na sila. Oh. Kisa to ilang inahan. Depende o Kaya magpagsulti lang yung mga tarunga lang yun Pagsulti mo unya katong iyang uyab ba si Luningning, depende na niya kinsa iyang dayonon, katong iyang uyab o katong nakasa niya. Pero para na ko Luningning, kanang imong uyab, mao gyud imong dayonon kay katong kaluha nga mao nanimpalas nimo, wa gyud to sa batasan. Oh, ato inong nato. Papahimuslanon. Litaw. Oh. Pero ayon, ang iyon din yun, katong wa makatilaw niya. Oh, mo dayon pa pug pangasawa. Kana. Oh. Dili mo na lang nga. Ay, parehara. Timpalasan. Mana to yung iksura sa nga wa makakuha nga. Ay, parehara bitaw na. Oh. Di iya. Parehara mi. Parehara bitaw mi. Dai, sukda sa dai. Alaw ya. Parehara sa Isay tingali. maayo unsay dautan. Dili. Lan. Parehara sa putingali sila. Kuan. Dili paminaw Dila sa. siguro dati. Si Lukrok may uyab no. Nga si Liklik may nakapanghilabot. Oh. Wanang litan og mo dayon ang babae o pagpamana. Okay ra. Wanang litan pud og si Lukrok mo dayon og pagpangasawa. Sa ato pa tinuoray yung iyang gugma. Tinuoray. Kay bisig pa na masa sa iyang kaluha, iya hamang giluwas. Oh. Apan no dili sa tinuod nga nay gugma ni Luningning, dili niya dayonon. Oh. So, muna husayon kini kay tinuod. Kaysa ako nang gingon kong tinuod ka na higugma si Luklok, tagaan niya o kay kayo nang madayon Duha unag ko no gili ay ngare. Duha Duha unag. ulang kasaloy. Ha? Kamo, agim na ninyo. Agim, kipapapap ko. Sige, salamat ang mabrangin. Ito tuluman nun.